RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasayan nga Joel. Recorded by X Thunder Gaming. Wala ko guli ni mo, ha? Ha? Mamiya na ka? Oo, namog ko'y kadungan ng guli. Ay, mao ba? Sige, uy. Lakaw na lang. Magluo lagi dayon. Karoon na ni, sige lang, ugma, dungan natin guli. Basig malain to nimo. Dalain na gid bitaw. Ha? Unya? Okay ra to siya, Mawaara to siyang, katong iyang kalain, mawaara to kung mahibaw siya nga kita na. Nga naman? Gisugot na di etika. Sorry. Joke ra, oy. Nakatagan oroy ka no, nga sugto na tika karon. Tinuod ka? Oh, Joel. Gisugot na tika. Oh, thank you, yan. I love you. Mao di ay. Si Rhea di mo hinungdan. Oo. Unyang ano mo lang kamusulti na ako nga best friend man ko nimo. Kay gisiguro na kung sugton sa kuniya, una kong musulti nimo. Basig na pakilaing gitago na ko, ha? Ha? Wa na taon, uy, noon sa. Time para good. Wa ka malipay nga gisugot ako ni Rhea. Nganong malipay man ko nga dili man ako may nakauyab. Ikaw man. Nina. Nakagusto na si Nina ni mo, no? Ha? Nga nagutong nakaingon maghanap, ha? Mailhan, manggod. Karamay, wa makabantay. Pa? Dugo. Sabay dito muna ko. May lung cancer ka. Unsa? Ayaw gid pagtuman sa imong gusto, ha? Patuog gid kun unsay sulti sa doktor. O lagi. Pero okay naman ko. Alam kabalakan ako. Naibaw na ba si Rhea? Ako pasultihan. Di ba na ko makontak si Rhea? Asam ka di siya? Pangitaw lang yan ako siya sa trabawan. Wa naman siya mag-duty. Niresign naman siya. Unsa? Nga naman siya masulti na ako. Kaya na naman silain. Nikuyog siya atong kwartahan nga bag-o niyang uyab. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Walas kay kaon, ha? Huwag nagana pa. Nak, ayaw kalimot nga. Masakiton ba ka? Naibaw ko. Pero... sa pa may pus, gawa na masiriyan ako. Napaman si Nina, good. Naibaw ko nga, di ka biyahan ni Nina bisag usay may tabo. Nagluto ko si mong paborito, aron. Ganahan kang mukaon. Di lagi ko mukaon na. Oh, bahala ka. Sige. Ako rang ibili na imong pagkaon din ha. O kung dili nimo kanon, udlon gyud ka din. Uli na sa inyo, be. Sa mukasan mo, eh. Dili. Anhira ko. Bahalag masuko ka na ako. Nina. Musta naman ka? Malang hapon. Oh, wala naman nag-iasud ng imong plato. Ikaon ka. Oh. Kay, sa mo kes Nina, good. Magsige pamugos nga mukaon yun ko. Asa naman siya? Lakaw na? Oy, to sa sala. Nagkatug in town. Oh. Kaluoy ni Nina. Nagkatug in town ug binantay na ako. Tinuod yung ka ang gingon ni Papa. Nga nagkagusto ka na ako, Nina. Maong gibuhat ni Nimo. Schedule ni mo ron sa doktor ha. Ayaw kalimot. Naibaw ko sa angay kong buhaton. O lagi. Nag-remind lang ko nimo. Dili ka pwedeng makaskip, ana. Ganong di mo ko nimo pasagdan. Kinabalaka ko nimo. Love ko ti ka. Unsa? Pero mimta mo ingon si Nina na ako nga love ko niya. Ganong lahi mali og impact na ako karon. Love na po ni mo siya. Pa, Kidinay lang ni mo si mong kaugalingon. Pero mahal na ni mo si Nina. pa, Kumusta naman ka? ngano nila masag ka? Ay, grabe ni siya, uy. Tubagon man og pangutana ang atong pangutana. Joel, nga na ingon aniun man ko nimo. Dili-gidi ka malipay nga makakita na ako. Dili. Kay si Rian gusto na ako makita. Parehas siya. Wa na lagi siya dinhi sa Cebu. Aw kuno na. Ay na og ganhi din eh. Wa man kay mahimo. Joel, Pila kadlaw nang gawa mo ni Nina. Namingaw ang palibot. Wa siya para magsaba-saba og magsamok-samok na ko. Gimingaw na mo nun ko niya. Sakto siguro sa Papa. Nga na-inlove na ko ni Nina. Oh, si Nina siguro. Joel, Ria? gipaani ko ni Nina. Nangita ko no kanako. Oh, hain Malaysia. Ambot. Gusto bitaw kong magpauban unta niya sa pag-anhi. Pero busy ko no siya. Ako man kuno'y imong gipangita. Unsa? Ganinar ko nga nagsigig panawag ni Nina, pero di mo tubag. Maori akong giingon ni mo. Dugay kayo kagod. Iya, imo pang pirming hingina si Nina. Si Nina man yung nagchat. Unta nalipay ka nga gianha ka ni Ria. Di na ko magsamok ni mo, Joel.
amping ug pagpakaayo. Nina, She knows when I'm lonesome in the good times. nagmahay kay ko sa akong gibuhat nga sige ko panghingili ni Nina. Ug kung kanus ako nakarealize nga mahal na nako siya, diha na siya nawa nako. Di nilang kukutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Armin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo awit nila kulahan. How can I tell her? Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining dulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.